Hi guys, nanapog ko kay mag-tour na laman ta sa akong hinluanan. Sige, tara. Hello, nanapog ko mga ka-barangay. Kung bago ka sa akong channel, you have to click the subscribe button and bell button para bongga. Hehe, thank you. Thank you. Itur na maraman muna ako sa akong hinluanan kay kuan wa mo koy laing nabuhat ron ka na ko ipang buhat ganyan pero balik na mo gud. Hope nga makagawas ako na nga lugar para daghan ko mga video mo ni katong ganihan na kanon man isa akong share kani nga tanom kanon dingin ba unsa ni mangga naghan si Japong kuyaw hanggang bunga tak ka nga lugar na hanggang mo ni gahong ibta na mga hinlog mga punuan okay kayo itong mga punuan to hinlog lamit tanawon ba mga kabarangay nice ka John place ang lima rang mingawa sa tanan way ka istorya ang ka istorya mga mangga. Hello, nanapok ko kay mag-discover ko unsa ni nga tanom unsa ni nga kanon man is ang sir nasi bunga kani. Just comment guys kung unsa ni si nga prutas wa ko kaila igira mo ko dani kuan diyan na mangga nagmangga nga ang pangibtan nagsagbot na kato isa ko man pagtutuwa parihara na sila dari dia curious ra ko dan unsay nganda ni jatian medyo kay nakakita ko bunga nakanin sa banida unsa ni siya nga kuan unsa ni siya nga prutas mangga na yung mga langgam dito to klaro ba mo na yung mga tandem dani nagdadto po to mangga po to jadatos rambutan kan si rambutan si jana rambutan jakato manggato si jana
to sa hinluanan to yung mga mangga unsa ka to nga kanang prutas tong kuan agtulingin-lingin kan na sa ang sayat mo hani na pug tilaw na dugay na ko dari wa mo ka tilaw na daghan tong bunga di sa agin ja wa man mo ko pud ni tilaw. Igawas ta po ko kay murag halimutan ko ng tukod ka istorya mo guusin ning kahimtanga di ka istorya pero laban lang mga kabarangay. Salamat sa pagtan-aw ug amping tang tanan kay karon panahon na kinahanglan mag-amping sa atong panglawas, mag-amping stay safe kadto tungod sa pandemya nga giatubang sa atong sa at tibuok kalibutan karon Ginoo ko kining COVID mao nakakuan sa atong mga nakaruwing sa atong mga panginabuhian sa pangadlaw-adlaw nato nga panginabuhi. Grabe si jag epekto mo na nga stay safe sa ta karon panahon na at least kuan tagsa na to kanang na ay nag-amping bitaw tungod para pod sa atong pamilya. Ay Ginoo ko lahi na gid ang kalibutan dili na normal stilan tungod aning COVID. Grabe ang epekto sa atong kinabuhi sa atong sa mga tawo sa mga basta tanan luoy lagi atong mga kuan atong panginabuhian maapektuhan. Grabe ang epekto busa mag-amping tang tanan og kanang dipinsahan at atong pamilya anja sige maora to and then stay safe, have a blessed day. By the way, it's June 24 now.